Ang atong isgutan karon gayuna mga higala ug igsuon mao ang pagpasabot kung kinsa ang ginatawag nga Muslim. Sa dihang gisaysay nato ang buot ipasabot sa Islam, ato nasulti nga ang Islam usa ka pinulungang Arabo nga nagpasabot og pagtuman, pagtugyan ug pagpadaog sa mando sa atong Ginoong makagagahom. Busa mga higala, kung kinsa man ang mutuman sa sugo sa Ginoo, magpadaog og mutugyan ngadto kaniya, walay pagduwa-duwa nga siya kadtong ginatawag nga Muslim. Bisan unsa pa ang lahi sa tao, dugo o lugar, Amerikano man siya, Hapon, Insek, Arabo, Pilipino, Bisaya, Tagalog ug unsa pa diha, kun siya mutuman, mutugyan, magpadaog ngadto sa Ginoo, matawag siya usa ka Muslim. Busa, wala nagapasabot nga kun ang tao taga Mindanao o Arabo matawag siya usa ka Muslim, kundili ang basihan sa pagka-Muslim mao ang pagtuman ug pagtugyan sa gusto sa Ginoong makagagahom.